Hinumduman nato mga par sa tuig 2012 na suspenso sa ni si Garcia. What's up ug maayong adlaw kanatong tanan. Ug ilabi na gyud sa katong mga solid supporters nato diha. Maayong adlaw. Ug daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe sa akong channel mga par. Katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihog lang kung subscribe mga par diya sa kilid sa akong video. Nai subscribe button diya ng palihog lang kung pindot ana mga par para ma-update mo sa akong mga i-upload nga mga video. Ug daghan kayong salamat ninyo ug dili lang nato usa-usahon kay daghan kayo mong tanan mga par. Ug ako nang usahon pag shout out sa tanan nga nag-support sa akong YouTube channel. Karon mga par, mag-react ta ning pagkasuspenso ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Sa katungo pa nakibaw mga par, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia gisuspenso sa ombudsman og 6 ka buwan. So karon mga par, si Gwendolyn Garcia dili siya manaog sa Kapitolyo kay mo padayon siya og serbisyo sa katawhan sa Cebu. Hinumduman nato mga par sa tuig 2012 na suspenso sa ni si Garcia. Wala sa ni siya manaog sa una. So karon suspenso siya usab 6 na pud ka buwan. Dili gyapon siya manaog sa Kapitolyo mga par. Unsa may rason kung unsay hinungdan ngano nga dili pa man gyud siya manaog diha sa Kapitolyo nga naa na may order gikan sa ombudsman nga suspensyon nga balig 6 ka buwan mga par. Sa katong mga supporters nako diha, sa katong mga subscribers nako diha nga nagsunod sa atong mga video reaction, palihog nag-comment sa comment section mga par kung unsay reaction ninyo, unsay hinungdan ug nganong dili man siya manaog sa Kapitolyo. Naa naman say suspension nga gikan sa ombudsman nga suspensohon gyud siya og 6 ka buwan mga par. So daghan kayong salamat sa inyong pagsunod o pagsuporta sa akong channel mga par. God bless.